Chapter 21. Ang kasuguan, ang mga paghukom, ang agalon, ug ang sulugoon. Karon mao kini ang mga tulumanon nga igapapahayag mo kanila. 2. Kung magpalit ka og sulugoon nga Hebrohanon, 6 ka tuig magaalagad siya. Apan sa ikapito makagawa siya sa pagkaulipon sa walay bayad. 3. Kung siya mosulod nga usara, makagawa siya nga usara. Kung siya adunay asawa, nan makagawa siya ug ang iyang asawa uban kaniya. 4. Kung ang iyang agalon magahatag kaniya og asawa, ug ang asawa mag-anak kaniya ug mga anak nga lalaki, kun anak nga babaye, ang asawa ug ang iyang mga anak mapanag-iya sa ilang agalon, ug siya makagawas nga usara. 5. Apan kung ang alagad magaingon, ako nahagugma sa akong agalon, sa akong asawa ug sa akong mga anak, ako dili mogawas nga walay bayad. 6. Nan pagadadon siya sa iyang agalon ngadto sa Dios, ug pagadadon siya ngadto sa pultahan kun ngadto sa haligi sa pultahan. Ug ang iyang agalon palungag sa iyang dalunggan sa hilihod, ug siya maiyang alagad nga sa walay katapusan. 5. Ug kung ang usa ka tawo magabaligya sa iyang anak nga babaye sa pagkaulipon, dili makagawa siya sa ingon sa pagkagawas sa mga ulipon nga lalaki. 8. Kung siya dili makapahamuot sa iyang agalon nga nangasawa kaniya, nan igatugot kaniya nga paglukaton siya. Ang pagbaligya niining babayhana sa katawhan nga dumuluong wala itugot sa lalaki sa nakita nga gilimbungan niya ang babaye. 9. Ug kung siya iga pangasawa sa iyang anak nga lalaki, siya magabuhat alang kaniya ingon nga usa sa mga anak nga babaye. 10. Kung siya magapili og lain nga asawa, dili pag-ibanan ang iyang kalanon, ang iyang biste, ang katungdanan sa pagkaminyo. 11. Ug kung ang lalaki dili makabuhat niining tutulo ka mga butang alang sa babaye, nan siya mahagula sa walay bayad. 12. Kadtong makasamad sa usa ka tawo sa pagkaagi nga siya mamatay, pagapatyon gayud siya. 13. Ug kung ang usa ka tawo dili maghupo kun dili nga ang Dios ang mitugyan kaniya sa iyang mga kamot, nan ako magatudlo kanimo og dapit nga pagakalawgiwan niya. 14. Ug kung ang usa ka tawo magapalabi-labi batok sa iyang isig ka tawo aron sa pagpatay kaniya sa budhi, kuhaon mo siya gikan sa akong halaran aron mamatay siya. 15. Ug ang magasamad sa iyang amahan kun sa iyang inahan, pagapatyon gayud siya. 16. Ug siya nga nagakawat og usa ka tawo ug nagabaligya kaniya, kun hikaplagan kini sa iyang mga kamot, pagapatyon gayud siya. 17. Ug kun siya nga magatunglo sa iyang amahan kung sa iyang inahan, pagapatyon gayud siya. 18. Ug kun may mga tawo nga manag-away ug ang usa magasamad sa usa uban sa bato,
kun sa iyang kinumo ug siya dili mamatay, kun dili magahigda siya sa banig. 19. Kun makabangon ug makalakaw siya sa gawas nga magasungkod, nan ang nasamad kaniya makagawas. Siya magabayad lamang kaniya sa panahon nga nausik, ug siya pagapatambala niya hangtod nga mamaayo na gayud. 20. Ug kung ang usa ka tawo magasamad sa iyang ulipon nga lalaki, kung sa iyang ulipon nga babaye, uban sa bunal, ug siya mamatay sa ilalom sa iyang kamot, pagasilutan gayud siya. 21. Apan kung kini mabuhi sa usa kun duha ka adlaw, dili siya pagasilutan, kun siya kay siya iyang salapi. 22. Kun may mga tawo nga manag-away ug makasamad sa usa ka babaye nga nagamabdos, sa pagkaagi nga kini siya makuhaan, ang walay kadaot nga nahitabo, ang nakasamad pagamultahan ingon sa igapahamtang kaniya sa bana sa babaye, ug magabayad siya sumala sa gimbutan sa mga maghuhukom. 23. Apan kung adunay kadaot nga mahinabo, nan magabayad ka og kinabuhi tungod sa kinabuhi. 24. Mata tungod sa mata, ngipon tungod sa ngipon, kamot tungod sa kamot, tiil tungod sa tiil. 27. Paso tungod sa paso, samad tungod sa samad, labod tungod sa labod. 26. Ug kung ang usa ka tawo makasamad sa mata sa iyang ulipon nga lalaki, kun sa mata sa iyang ulipon nga babaye, ug mabuta kini, pagabuhian siya sa walay bayad tungod sa iyang mata. 27. Ug kung mahingo ang ngipon sa iyang ulipon nga lalaki, kun ang ngipon sa iyang ulipon nga babaye, tungod sa iyang ngipon, pagabuhian siya og walay bayad. 28. Kung ang usa ka lalaki kun usa ka babaye sungayon sa usa ka baka nga unya mamatay, ang baka pagabatuon ug dili pagakan-on ang unod niini, apan ang tag-iya sa baka pagabuhian. 29. Apan kung ang maong baka adunay batasan sa pagsungay sukad pa sa miaging panahon, ug kini gipahibalo na siya nasa tag-iya, ug wala niya pagbantay, apan kini nakamatay og lalaki kun babaye, ang baka pagabatuon ug ang tag-iya niini pagapatyon usab. 30. Kung pagapahamatangan siya og lukat, nan igahatag ang lukat tungod sa iyang kinabuhi sumala sa igapahamtang kaniya. 31. Bisan kung kini makasungay og anak nga lalaki, kun makasungay og anak nga babaye, sama niini nga paghukom, pagabuhaton kaniya. 32. Kun ang baka makasungay og ulipon nga lalaki, kun ulipon nga babaye, magabayad og 3 ka siklo nga salapi ang iyang agalon, ug ang baka pagabatuon. 33. Ug kun ang usa ka tawo makalukab og gahong, kung magakalot og gahong, ug dili siya pagatabunan ug mahulog didto ang baka kun asno. 34. Ang tag-iya sa gahong magabayad niini. Magahatag siya og salapi sa tag-iya niini, ug ang namatay nga mananap mamaiya. 35.
Ug kung ang baka sa usa ka tawo makasamad sa baka sa iyang isig ka tawo, sa pagkaagi nga kini mamatay, unya igabaligya nila ang baka nga buhi, ug pagabahinon nila ang bili niini, ug pagabahinon usab nila ang patay. 36. Apan kung hibaluan nga ang baka nga nakasungay adunay taras sa pagpanungay sukad pa sa miaging panahon, ug ang iyang tag-iya wala magabantay niini, magabayad siya og baka tungod sa baka ug ang patay maiya.